Pero wala. Wala libre. Sa mo as libre man itong mga pero Nambok ka buyag o, Jumar o. tayo labag unport. Pwede na ako na iparehas niya pagka 5 kasakay ni mo taga-taga 20% discount. Kung sabi ka mo pero sa amo sir walay problema sa mua o masakay ka sa mua sunod adlaw sunod na pud ato sila wag na problema sa mua sir dili may para sa uban nga magsilos niya ug mosakay sila sa pikas masuko wala man na di na pwede siya dapat ang customer always right na nag-freedom mamili dili ka pwede nga kuwan magsilos ka lupit pa uyab Bukod na yun. na pwede labisan pag madho na mong barko ko dili ko magsilos na yunana nga kuwan na ta magbuot ka sa kogari ko musakay ana ra man na ang ako karong diskarte kay pag kumaming ibalik na sa murag nalimta naman is kangin na nani kay nadugay-dugay mamig ride at gumay ka na ning among barko nga gulang-gulang na so gipulihan man gyud dapat pulihan kay stricto naman kay marina karon og class adi gipulihan baga ng mga underwater sa hal di man pwede sir nga ang mga lata imoro nang pasagdan ipagrapawod na mga frame mga lata lang so dagag na trabaho nga trabaho for safety man sad na karon muna nang utana ko na magpilay ila kay para pud sila di may ubos nimo di musakay ka sa mga mayo musakay ko sa ila nga ba na puli-puli ka wala problema na sa ako nya tagaan kag discount nga sa ila para nang mag-ikalima nga sakay nimo sa muang barko tagaan 20% wala ko na siya tabang sa 10,000 20% na kay 2,000 na kay pangbuwas ng mga tao na sige sir, moro to. Tawagan na po na po si AJ.